Pabiling missing karon kadto sa katagboat nga apektado sa pagkuso-kuso sa bagyong Odette. Gipangita pa sab ang napulo nila ka mga crew members. Ang detalye sa live report ni Nico Serino. Nico. Yes, Lan, gikonsidera gihapon nga missing katong tugboat nga Strong Trinity ingon man ang napo ka mga crew members niini. Niadtong Lunes mihimo og laing surface search ang kadagkuan sa Philippine Coast Guard pagpangita sa tugboat nga Strong Trinity. Didto sila sa kadagatan sa Talisay kundiin nakaangkurahe sa wala pa ang bagyo ingon man sa Naga kundi gituha ang napadpad kini. Mato di Captain Alvin Dagalea, lakip sa subling gisusi ang kabaybayunan sa maong dapit kun na bay timailhan nga makita. Gikuyog sab ang pamilya sa pipila ka mga crew sa tugboat. Sukad na missing gumikan sa bagyo, duhara ka tripulante ang nakitaan. Usa ang patay ug nay usa ka survivor. Nakauwi na siya sa kanya, sir, sa kanila. Nakauwi na. Ako rin sa pamitakwan. Nagiya sa barko. Matod sa Coast Guard sa pagkakaron, napo gihapon ang missing nga sakay sa tugboat. Hagit kuno ang paghimo og dive sa dapit tungod sa kalawom sa kadagatan. Yung lalim ng water, ang doon puntahan yung last location, hindi natin basta-basta ma-dive yun. Ang kung natin, nagkata kami ng search and rescue. Continuous yung search and rescue, database search lang, saka yung coastal barangay. Gipasabot hinuon sa PCG, hugot ang ilang koordinasyon sa shipping company aron paghatag og feedback. Ang kumpanya pinaagi sa nahauna nilang pamahayag misaad nga makik-alayon sa mga otoridad ug moasister sa pamilya sa mga tripulante. Padayon pa sa dato ran nga lan nga kuan og habig kaning representante sa kumpanya sa shipping line apan di pa sa dato sila makontak ang ilang bugto nga numero. Lan? Salamat Nico Serino.